Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana pud ta mga higala dinhi nga atong tulubanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acap. Aboy no adlaw na usab karon nga Huwebes no pizza 14 na kini mga higala sa bulan sa Agosto no karong adlaw mga higala kabalo ko perti na karong mga orasa mga higala alas 12 pasado perti na rong aligriha didto sa Diocese of Ipil no kay karong adlaw man mga higala ang kanang instalasyon sa ato ang igsuong pari diri sa Diocese of Dumaguete nga mao si Bishop Glenn Corsiga isip bag-ong obispo dito sa Diocese of Ipil. Ayan, no? So congratulations sa tanan, no? Congratulations ka natong tanan and we are so proud, no? Nga usa sa atong pare diri nahimong obispo dito sa Diocese of Ipil. Abi na mga higala, ato di ay pod nga timbayaon og maing mudto ang atong mga kaigsuunan nga mga Pamplonanhon, no? Kay taga Pamplona baya na si Bishop Glenn Corsiga, no? Og ang pamilya nga Corsiga, no? Og ang taga Tanhay, no? Kay si Bishop Glenn Corsiga na assign ba inig Tanhay og ang taga Bakong, taga Bakong pod mga higala, no? Na-assign po dito si Bishop Glenn, no? Hala no, may mudto na kanaton tanan o padayon kita sa ato mga pagtimbaya. Abi no arita mga higala sa Saint of the Day. Ang ato ang CBCP News 150-foot statue plano nga tukuron dito sa Davao City, dito sa Samal Island, no? Gipanguluhan kini sa Divine Mercy Apostolate sa Davao City o design sa mao nga 150 ka dupa, no? 150 ka dupa katiil, no? 150 katiil nga statue or estatwa nga matud pa mo pinakataas nga estatwa diri sa Pilipinas. Gidesign kini sa usa ka sikat kay nga arkitekto nga mao si Architect Felino Palafox. Balita mga higala gikan sa Vatican, gikasubo pag-ayo sa talahurong Santo Papa Pope Leo XIV nga mao gigamit isip hinagiban ang kagutom, no? Famine is deployed as a weapons of war. Nanawagan karon ang atong talahurong Santo Papa Pope Leo XIV ngadto sa Israel nga hunungon na ang maong taktika sa pagpakigubat, no? Nga gutumon ang mga tao aron mo surrender ang kalaban, no? Matud pa ni Pope Leo usa ka na ka inhumane nga paagi sa pagkinabuhi. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon ni ining kabudtuhon ug arita mga higala sa ato ang kining ato ang matud pa Saint of the Day. Boy na mahigala, no? Ang ato ang santo karon mao si San Maximiliano Maria Kolbe. Ayan, no? Natao kini si Saint Maximilian Mary Kolbe na atong 1894 og namatay na atong 1941. No? Natao siya dito sa may Poland, no? Dito sa may Krakow, Poland. Unya nahimo siyang usa ka Franciscan nga aduna siya doctorate in philosophy and theology at the age of 24. Unya he combated religious indifference by founding militia and of the Immaculata under the protection of Mama Mary. He founded the same organization in Nagasaki, Japan. In 1931, the Nazi Panzer overran Poland ug usa sa mga nahimong dinakpan mahigala mao kini si Saint Maximilian Mary Kolbe ug didto natapos usab ang iyang kinabuhi. So karong adlaw mahigala atong gihinumduman si Saint Maximiliano Maria Kolbe. Abi na padayon ta mga higala, sumusta di ay nga to ang mga igsuon nga mga
Kaparian, Lukop, Kabisayan ug Mindanao. Kabilo ano to sa atong ulo istorya gamay. Ulo istorya gamay mahigala. Katong na-assign ko og Shaton, no? Na-assign ko Shaton. Ang first assignment yun nako, na-assign ko Shaton. No, unya ang Shaton na atong higayuna, no, dili pa kaayo nindot og dalan ang mga bukid-bukid. Sa una, lakan pa na jud, guba pa na, labi na gayud kini mga dalan sa bukid, no, sana ni ana ang Mantikil. No, unya kanang Mantikil medyo layo-layo sad na siya, dili na sa duol kayo. Igo-igo ra siyang igo-igo ang gilayo ni ana. Nya usa ka higayon ni ana, nakahukom ko nga muadto ko sa kinibitang Mantikil. No, primero musakay ko og truck paingon sa Balastro. No, kay mo na gitawag og Balastro mahigala kay diha ra pud kutob ang Balastro, baka na bitang pag-ayo sa dalan diha ra pud kutob, no. Unya ang nahitabo mao nga didto ko, no, didto ko mahigala, nagdala ra ko og usa nako kakauban. No. Pag-abot nako didto, sakay na ngano alam mo ko kanang diha mo koy kaila, kanang diha man ko'y kaila mahigala nga medyo nagpaila ra pud siya nako kay nakaila man siya nako. So niingon siya nako nga asa man day ka padre, ang iyang ngalan mao si kining Mayong. Mayong ang iyang pangalan. Galgo siguro to apelyidong Mayong. So iya kong gi-offeran nga pasakyon ko kabayo, nisakay na lang sad ko ay nga no. So pag-abot ako dito sa Mantikil, nagasak ka kabayo ko, sus dako na kong kahingangha manghigala kay wa may tao ang kapilya. Unya, ang katude nga akong gipalihog nga mo ipasultihan ang mga tao nga naay misa, wala di ay in taon mo sulti. So, nahitabo, wala tao dito. So, nahitabo, mga higala, nga medyo nag-uol sa kugamay kay layo-layo bayao niya pag-abot dito, wala di ay tao. Pero wala ko kawadi o kana bang, wala ko kawadi o sa mayong, kana bang discourage ba? Diha may bata nga nagdagandagan, akong giinandong. Sa asa man ning nakahuna-una man ko mga higala nga kay wala may buhi, aadto na lang ko mga patay. So akong gihimo nang di may bata nga nagdula-dula, dito ko naingon ko nga dong kanang asa man dapit ning menteryo diri. Ayan no, dito. Tultulan ko niya. Abot dito, kuan jud kayo di ay kanang si kanang abitang kuan pa kayo wala pa limpyo ang menteryo. Sampungot pa kayo ba? Nya daghan dito, daghan pa kayong kahoy. Kay malagi na, no? Menteryo ba sa mga barangay nga wala pa jud in taon matagad, no? Pag-abot ako dito, of course, dagmisa gyud ko, wala may lamisa. Dito ko bato na akong gibutangan sa kung lapad nga bato. Dito ko dapit nagmisa, no? Unya, ang nahitabo mao nga akong gipangbinditahan ang mga lubong. Dito dili para bagid lubong manghigala nga kana bang pansyon, kana bang mura ra ba o yuta ra bang gipatabundo nga gibutangan og krus. So dito ko mahuman na to, pauli ko na wala gani ko'y kaon ato kay wala may tao baling gutuma. Pag-abot na ako dito sa Balastro, dito sa Mayong, giingnan ko niya, nagkakaon ka pa rin. Kung wala ramag yun yung ipakaon ko niya. Pero wala diha matapos ang akong istorya. No? Ang nahitabo, mahigala, mga one week after, nainaadto na ko ditong babae. Nagpasalamatan ko niya. No? Ingon siya na ako nga, Padre, salamat kayo, niingon akong uyuan. Ano nga, siya pasalamatan mo. Kay imong namindita maday kag lubong dito sa kuan sa Menterios Mantikil ko nang mindita na lang ko dito sa lubong kay wa may tao sa kapilya. Sa nagpasalamat akong uyuan, Padre. Nga naman siya kay namindita kag mga lubong. Kay maday imong uyuan ron. Kaya patay naman, Padre. Kisa mo day imong gika-istorya, patay naman kay imong uyuan. Gidamgo day siya nang giingnan siya sa iyang uyuan nga patay na nga papasalamatan ko nga ginabinditahan ng iyang lubnganan. So mga higala, ang soy pagtulunan ato, no, nga nagpasalamat in taon tong uyuan niya nga the first time siguro to nga nabinditahan tong momentaryo, pero blessing in disguise sa gid pud to nga walay tao siguro ang kapilya kay kun
naapay tao ang kapilya, dili gyud ko makahuna-hunog ato spinteryo. Sa ato pa wag plano gus Ginoo nga maingon to ato. Yeah. Ang ikaduha mao nga ang mga patay di ay nagkinahanglan ko sa atong mga pagampo. Kaya usahay ra ba ang atong mga patay ato na lamang kalimtan abi kay patay na, no? Mas may man buhi pa kay magtiksa na malagita no. Pero kanong patay na usahay may puruhan gyud atong makalimtan. So ako lang mahigala pagtulunan atong akong experience mao nga kanang atong dili ginato kalimtan ang atong mga nangamatay. Okay? Nahala no? Are na tamo na yung higala nga dugang-dugang bas istorya ba may nalaman nga mutaas-taas pa ng atong programa. Abi no are na tamang higala sa ato ang katikisem. Unsa may atong topic karon may higala? Ugos ang atong topic karon. Father, nakadungog ko sa laing relihiyon nga ang nagtuko daw kuno sa Katolikong simbahan mao si Ignacio. Tingala kung kinsa man ning Ignacio ha. Si kuan di ay San Ignacio sa Antioquia. No, miingon sila. No, nakadungog ko ba sa ilahang murag debate ba to or seminar? Basta kay nakadungog ra ko sa kuan. Nakadungog ko sa Facebook sa kining kuan ba? Kining YouTube. YouTube. But anyway, ang tubag niya na pada nakadungog mi sa laing relihiyon nga ang nagtuko daw sa Katolikong simbahan mao si kining Ignacio or San Ignacio. Dili man na sa dili na masala mo ingon nga San Ignacio maingon man sa si Ignacio. No? Kay mao kuno ilahang nabalaan. Well anyway, sa tinud-an na lang dili gyud si San Ignacio ang nagtukod sa Katolikong simbahan. Pero si San Ignacio mao ang una nga migamit sa pulong nga kining gitawag og Katoliko. Kay kini si San Ignacio sa Antioquia, no? Obispo man siya. Obispo man siya, one of the apostolic fathers, no? Kay nung mo sa kung gitulong ninyo, si San Ignacio sa Antioquia usa sa mga apostolic fathers. Unya, obispo ni siya niya. Doon na siya isulat ngadto sa taga Smyrna. Nya niingon siya nga where the bishop is, there the church, there the Catholic Church is. Muna iyang sulat, no? Sa ato naingon siya nga asa gani ang obispo tuapod ang Katolikong simbahan. Ingon niya na. So siya giuna nga nigamit ni ining word nga Katoliko. So unsa man gyud ining word nga Katoliko? Kining word nga Katoliko Griego ni siya nga pinulungan nga buot ipasabot nga kanang universal, no, or church throughout, no, church throughout, no. Nganong nahitabo man ning gitawag niya Katoliko kay kuan baya ang simbahang Katoliko nahimo baya ni siya nga kana bang mura ba og nilambo ba pag-ayo ba, no, muna ang gigamit na ni muna nga gigamit na nga pulong ni San Ignacio ana, no. Unya kun atong tanawon si San Ignacio namhimo po to siyang martir ana, no. Unya sa diha nga ni iabot kini si San kuan ba si Haring Constantino, no, sa diha nga abot kini si Haring Constantino, sa diha nga na-converted kini si Haring Constantino, nahimo nga ang simbahang Katoliko ang Kristyanismo nahimo nga kanabitang religion of the empire. Nga sa ato pa ang simbahan ang gitukod ni Kristo ang Kristyanismo nahimong religion of the empire. Unya dugangan pa nga gitawag na kining Katoliko daan ni San Ignacio sa buhi pa muna nga nitawo kining pulo nga kanang Roman Catholic Church. Unya matud palagi sa pag-abot na kining sa mga may mga santo papa na mga gitawag nato og kuan ba successor of the apostles, no, giilaman lagi ang mga obispo nga mga sumusunod sa mga kuan, sumusunod sa mga apostoles, natawo na pod kining gitawag nato sa English og Roman Catholic, Holy Roman Catholic and Apostolic Church. Kay giila naman si ang mga apostol nga mao'y sumusunod ni Kristo. Unya kay
ang nahimo man si San kini ba Haring Constantino nga the first Holy Roman Empire, Holy Roman Emperor, Holy Roman Emperor, muna nga ang simbahang Katoliko nadala na pud lamang. Muna nga gitawag na pud lamang ang simbahang Katoliko Holy Roman Catholic and Apostolic Church. Muna siya. Muna yung mga kasaysayan nga nagpaluyo nganong ni anang gitawag og Holy Roman and Catholic Church. Primero gili ay anang migamit anang terminong Katoliko si San Ignacio, no, kay obispo malagi ni siya, no, nya aron pagpaila nga makailapon ang pagtulon ang Katoliko, buda nga nigamit siya og kanang gitawag makailapon or Katoliko. Unya kay kuan man lagi kanang by that time mga 333 na converted man si si Emperor Constantino. Una nga ang simbahang nga ang kining gitawag og ang Kristyanismo gihimo niya nga kining gitawag na to the official religion of the empire. Unya kinaan naman daan ang word nga gigamit ni San Ignacio nga kining Katoliko. So nahitabo nga kuana kining Roman Catholic Church na kombinar na ba. Unya sa diha nga kanang nilambo na pud kini bitawng mga kining kini bitawng mga santo papa na ba. Muna nga naila ang Catholic Church nga kining Roman Catholic and Apostolic Church. Unya kay ang emperor sa Roma giila naman pud hinuon nga Holy Empire, kay gani si Emperor Constantino giila naman gani hinuon nga the first Holy Roman Emperor. Muna nga ligawas na kining word nga Holy Roman Catholic and Apostolic Church. So ingon niya na ang kasaysayan. So kung mangita ka sa Biblia, di ka makakita o word na labi na gayud sa English translation. No, mangita ka sa Biblia sa English translation nga moingon ka nga naabay word nga Catholic sa English translation dili gyud ka makakita na. No, pero sa Greek translation sa Bible adto ka makakita. Katubitawng niingon nga mo o tudluy sila, no, tudluy sila kay mas lakong mga tinunan, no, o sana kung himua sila kana bitang makailapon ba, no, kana bitang pangadto kamo sa tibuok kalibutan, o kana no, pangadto kamo sa tibuok kalibutan ug himua sila nga ako mga tinunan o bunyagi sila sa ngalan sa Amahan. So kana nada ang pangadto kamo sa tibuok kalibutan, buti pasabot kuana siya kanang universal. Oh, klaro? Anala, no? So, muna na. So, katong giingon nimo nga si San Ignacio ba mo'y nagtuko dili. Si San Ignacio mao'y primerong nigamit sa pulo nga Katoliko. Kay mao man lagi na, no? Kanto lagi gitudlo lagi nga pangadto kamo sa tibuok kalibutan ug himuan sila nga ako mga tinunan niya. Ang meaning niya na buti pa sa buti na Katolikos or makailapon sa tibuok kalibutan. Okay? Binodin na lang una kita ko to pa. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Cab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahong tanan, Mahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.